Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon natong pagka-reaksyonan na pud ang katong taon na pud nato ni nga wala na reaksyonan o kuan kay murag karon pa man pud ni pop up sa ako pud nga notify sa ako nga kuan na isali video mo tong akong gitan-aw bali mo ni karon ato ning pagreakan ang kang video ni April Joy bale o katong sa una man nga nag-do-it sila ato atong gireakan. O tanawon nato kung unsa ang iyang pagkanta karon o sa pag-cover sa kanta ni Regine Velasquez bale nga Lipad ng Pangarap. O tanawon nato. O di ba? Taas ni kanta pero tanawon basin makayar po niya kay bata pa man gid siya April Joy. O marag high school pa man siguro ni siya. O ato tanawon. Okay? O sige. Sa mga bag-o diha nga nasaag sa atong channel karon, kuwa pa mo kailas ato, kini si Indians TV, nag-upload ta og 3 hangtod sa 5 ka video kada semana o mulapas pagaliana. Kung ganahan mo ingon ani mga content, unya wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tawo nga pakitaan Okay? Sige. Pasensya na, may nanawag sa cellphone nga lain. Okay, so good na ta. Okay, so good na ta. Magbanha ang kuan para naman siguro so aircon o electric fan o sabay mura magbanha okay excuse okay. Ano sa iyang pagkanta karon atong niagi atong ninareakan siya nga na ito iyang kaduwit karon do ato kay naklaro ang iyang tingog kay murag dako kusog man gud ang tingog sa lalaki kontra sa iya atong niagi atong video nga gireakan sa ila karon ato ginaklaro kay iya ra magtingog nindot magdayon nay timbre ing tingog kurog ba nga gagmay ba o nay gamay nga kuan dili pud tingog grabe ka kusog kay nga timbre sakto lang adayon sa ta Kapalit ng dalamhati pag-ibig Paganggap ng kabuhayan madilang Ibig mo ang hangganan ng langit Sa ulap ng pag-asahan iyong magkakamit okay sige mo sig piyong no ay sige piyong lang basi hindi mata niya wala yung mga tao galing kung mag-perform bala siya nagpupugay sa makabagong bayani ang buong bansa'y nagpapasalamat ingatan mo ang lipad ng pangarap okay po no umasa sa'yo ang bayan mong naghihintay at kamtin mo sa dulog ng iyong pagpapagal ang
kayo. Okay. Nice gihapon. Okay. Ato na po natanaw karon ng usa ka video ni April Joy bale. At mo ni siya ang katungan kuan na-react na to atong niagi. So ang iyang gikanta karon mga kuan kang Regine Velasquez man ni. Oh, as man kanta hapro. Ato gyud nakita karon nga grabe ka nindot mo digtingog nga bata dai. Kato nagduwit mo gud to atong niagi pag react nato sa ila. So kusog ang tingog sa lalaki kaysa iya bale o morg na masapawan siya ba. Pero karon ato ginakita nga ang nindot mo giday tingog, timbre sa ang tingog. Abi ka nindot. Oo. Sunod kaingon ko nga katong katapusan nga dinhi kaingog dinhi mupiyok si ato taas beto kayo. Oo, kay baw kaning kanta. Ang taas ni pang amateur gining kanta ba o. Diri sa amo gintahay mga amateur kini usa ni siya nga pagkakantahon ni. Kay taas ni kanta nindot kayo. Mabalad ng mga inani, pag nindot kayo. Di ba? Oo. Unsa inyo kasultian ni sa iya? Iyang performance karon sa iyang pagka-cover ani nga kanta balik ang Regine Velasquez. I-comment niyo sa comment section. Ay para mahibawan gid nato kung base na pa poy uban nga may video ani kang April Joy ato na pong pagreakan sa sunod na makita ta. O kung di mo gana, wala mo ganahi. Di na lang buta. Okay, sige maghulat ko, comment mo sa inyo sa comment section. Sa mga bago diha nga nakita sa channel karon, unya giganahan ka, unya pag ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wa pa kita ni. Okay? Sige. Daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. Nagpupugay sa makabagong bayani. Ang buong bansa'y nagpapasalamat. Ingatan mo ang lipas ng pangarap. Umasa sa'yo